Pero sa mga yan yung tao, pasultihon, angay lang. Ako, kung ako po'y pasultihon, angay lang po dyan. Diba? Kasunod lang, sobrang bayutan niya. Sobrang nyo kayo siya. Sa tanaw niya, tanyang mga lihok, tanyang mga storya, tanyang mga buhaton niya, mahalon siya tayo sa mga tao, walay problema, kay komedya raman tanan, joke-joke. Niya, tapos, wala lang ni mo, kung imo lang paminahon, bitaw nyo kasagaran siya mga joke, panyakit, kanyang pang-bash, pang-discriminate, di ba? Hinoon niya, himo naman ko na siyang normal nga komedya sa tuwa, kanya masulti ka o mga komedya nga panlait, sama niyang pangit kay ka, di ba? Na normal na lang ba? Nga nahimong katawan yan. Pero no, it hurts na eh. Panirang puri. Kumbaga, di ba? Sige lang, namay ginyo gana sayo ta nga di gid mayong gibuhat. Katuan lang kanip. Kung dili man sa patumanan o hatagan yung kining silot nga persona ng gata dili sa tong dakbayan, pag mulaag lang na sa one time diri, kamo na balal, batuan lang ninyo. Pero bitaw, joke, kumidya na to ha. Kaya kumidya na ha. Bantay bitaw mo.